ang Ginoo nag-uban kanato. Ang Dios wa mubiya nato. Ang Dios nagpakabuhi tungod og alang nato. Busa paglipay. Maayong adlaw sa tanan. Kini si Father Christian James Mayol, Pastoral Director sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Nining adlawng Lunes, pitsa 8 sa bulan sa Abril, atong gisaulog ang solemnidad sa Annunciation of the Lord. Dako kini nga piyesta alang sa simbahan. Piyesta sa unang misteryo sa kalipay. Nakamatikod tingali kita nga Marso 25 man unta kini. Pero tungod sa Semana Santa, giuswag ni karong adlaw. Aron ang tema nga nagpaluyo ni ining maong kasaulugan, which is ang kalipay. Kalipay nga ang Dios ania mipuyo ug mupuyo uban kanato. Kalipay ang maong mood sa maong piyesta. Ug dili sad na siya layo sa kalipay nga mausay mensahe sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nining atong palandong, akong fokusan ang unang mga linya sa anghel sa Ginoo nga mi pahibalo ngadto kang Maria mahitungod sa maanindot nga mensahe. Ang mga linya nagkanayon, paglipay, ang Ginoo nag-uban kanimo pag-ayo. Nindot siya nga mga linya pasalig nga dunay Dios nga nakig-uban nato. Ug dining tungura akong i-connect ang maanindot nga prayer intention sa atong Santo Papa, Papa Francisco. The role of women. Ug nindot nga ang unang tawo nga gisultian niining mga pulunga paglipay, ang Ginoo nag-uban kanimo pag-ayo. Gisulti kini ngadto sa usa ka babae, ang atong mahal nga Birhen Maria. Ang maong katuyuan sa atong Santo Papa nihatag og kabug-aton ba sa mga kababayen-an nga daw wala respetuhi ang ilang dignidad. Daw gipakawala bilis sila niining katiling ba nato. Napay mga kababayen-an nga wala pagitratar, wala pagirespeto, wala pa makasinati og pagrespeto. Pero kini nga mga linya, maong tay maghupay kanila. Paglipay, ang Ginoo nag-uban kanimo pag-ayo. Ug kini dili lang ngadto sa mga kababayen-an nga wala makasinati og pagrespeto sa ilang dignidad isip babae. Alang usab ni natong tanan, maski unsa ang atong estado. Buot ta pahinumduman niining maong solemnidad sa anunsasyon nga ang Ginoo nag-uban kanato. Ang Dios wa mubiya nato. Ang Dios nagpakabuhi tungod og alang nato. Busa paglipay.